Ma'am, kani kining diha sa Makapagal Road, diha dapit paubos gikan SM Uptown going to Kanituan. Gisarado gali na diha tungod kay naidako kay nga mga road construction diha, which causes a very traffic congestion. Heavy traffic. Heavy traffic. Kang kinsa man na nga project sa city government or sa DPWH? Mao pa nang gibangagan karon Papa RT kanang gibangagan karon. Diya sa may Golden Glow ba na? Golden Glow nga subdivision. Ang sa LGU na sir, dili na siya under sa DPWH. Okay. Pero makakita mo nga nung na ay kuan, nganong na ay tarpaulin diha sa DPWH. Okay. Tungod na sa drainage sa kilid. Pero ang main road kanang PCCP niya kanang pag-concrete sa main road is under na siya sa city government. Actually, Okay, Papa RT, okay. before pa na nag-start ang project atong start nagbangag, daghan nagatawag sa among buhatan if amo pa daw na project anong gisabay siya og bangag. So amo lang i-clarify nga dili na amo ang project. Okay. Karoon na to, at least klaro. Duha man gud na diya naay katong drainage, di ba Ma'am Novi, na drainage na kuan. Kana mo nang sa DPWH, to be specific, mauna ang initiative sa First District Congressional Office. Okay. Pero kaning gibangagan nga dalan diha nga kuan, that is city government. Yes sir, Okay. kanang gibangagan nga lalat sa city government na